kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa doon panagabanuban sa programang Issue sa Masa. Ano na Miyerkules ang Pizza 20 ng bulan sa Agosto 2025. Kumusta magasukin na tos kanginan? Ato magasuking tigpanubayag sa gyapong kami na ginaot nga nakamos maing panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabtamay gala. Alang sa laing kaigayunan, ini sa atong programa, inyong programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Kamusta nga ito ang mga sukiakin sa mga nikanayang kabaranggayan dito sa Dundakbayan sa Davao, Ibuok Region 11 sa tarang dapit nga nabot sa doon pagsibya nini mga orasa. Sabi na ginaot nga nakamus may panglawas, kapiskay, kadasig. Samtang magtukbil ta mga higala o mga issue, mga hisgutanan, iinsiya ikaw, ako, kitang tanan dunay kalambigitan. Mga impormasyon, ato may galang ipabuhagay, dini sa itong panagkuyog, gikan nini mga oras nga sa oras, alas 9 karong buntaga. Ipila sa ito ang mga hisgutanan. Issue sa masa. Issue sa masa. Senate investigation labot sa controversial nga flood control project sa gobyerno. Wala disipot sa mga kontraktor. Issue sa masa. Issue sa masa. Department of Justice Secretary Crispin Remulla may angkon nga aduna nay mga tagtungod sa mga nangawalang sabungero ang gibayran ni atong ang og usa ka milyon naron dili mo reklamo. Issue sa masa. Issue sa masa.
Pangulong Bongbong Marcos giagit sa kongresista sa mga mamumuo nga lifestyle check ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Mindanao isang food basket, gitapnan ang pundo alang sa 2026 budget. Issue sa masa. Issue sa masa. Nadia Montenegro miluwat sa iyang trabaho sa Senado. Gibiyaan ang iyahang nako nga sweldo umal makontrobersyal sa giingong marijuana issue. Issue sa masa. Issue sa masa. Special Assistant to the President Consap Anton Lagdamio mao karoy gibasol sa nagsukarap na administrasyon ni PBBM tungod sa mga sayop o palpak nga trabaho. Issue sa masa. Issue sa masa. Dini sa dakbayan sa Davao, mga palahubog, take note. Mga liquor ban violators buot ni Davao City Police Office Director Police Colonel Manan Muarip nga diretsoon na og priso kung madakpan para dili na kuno muusab. Issue sa masa. Issue sa masa. Maita. Natamuagi aning due process. Kini may kalaguban pa. May magalangkom sa tuang nga panagkuyo. Dini sa programang Issue sa Masa. Ako sublion adlaw na karon nga Miyerkules. It's a 20 ning bulan sa Agosto 2025. Ato ang mga taxi drivers din na, good morning kaninyo. Pas-pas mo, kadagan kay pasayro para dakog income. Mga pasayro po, gahita karon din na sa mga nagkalain-lain, mga higalang lugar sa syudad. Kay kulang ang ato ang transportasyon. Kaya na lang, kaya naka-plastar na o napulo ata ka mga unit, mga higala sa bus ang syudad. Kamahin sa pag-modernize sa ato ang local transportation dinhi sa dakbayan sa Davao. So, kulang pa kayo na sa kadaghan nga mga franchise sa mga PUJ ang wa na gi-renew mga higala sa LTFRB, kung Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Daghan gyapon kayong pasayro especially during peak hours mga higala. Alright, wala tamo ambag nato sa ito mga isgutanan. Tugti sa ako ninyo, kining sayo kayo namuwak mga higala o greetings. Namulak o greetings. Ay, si paring Noni Piroy, good morning din na. Marco Santiago, kaya kong Marco Barrera. Marco Santiago, good morning din ha. O niya, matod pa niya na Asya diha napita sa may barangay Bukana. Yung mga silingan ron din ha. Mabungog ron sa tuang programa. Daghang naminaw na nato diya sa Bukana o sa 76A. Si Kapitan Robert Ulan-Ulan o iya mga staff din ha. Good morning. Jorel Tonso Balasico, may buntag. Sige padako sa braso, amot og unsa gitagan ani naagid siguro ni gitagan ang wrestling. Ma'am Elsa Kyotso, good morning. Lloyd Sako Kibo, mayong buntag. Onya mga taga-barangay Katalunan Grande, daghan kaayong nagmonitor diri matud pa ni Jorel Tonso Balasico. Salamat ta. Mamo Barcelona, good morning. Jonel Falar, mayong buntag, di napita sa Kabunbon, Malabog. Pakibato ata ni. Ay, siya kani Konsehal Edgar Antisado, Edgar Ramos Ibuyan. Good morning din na po, Konsehal. Si Joey Moderno Juarez. Si Zitibiot Pakin. Uy, kumusta na ni si Pakin, ha? Handos user po ni. Tingala ta, sige gamit og handos wa man dring asawa, to aman sa abroad. Kinsa kahay gihandusan. Stephen Rodriguez, good morning din na. Jubito Bakyal Serino, mayong buntag. Taga Country Homes, Lubugan. Alsonito Gibara, may buntag po din na. Asa ba ni dapitan ni? Baha daw, reklamo siya. Si John Celebrar, no? Good morning din na ngay.
May buntag nina, murag na ani sa iyahang manukan ron. Sayo pa kayo naghimas sa iyahang mga manok. Madugay nga mo reklamo na gyud na si kagawa din ha. Nga imuha pang giunag himas ang manok kaysa iya. Schedule. Gabi og kadlawon kang misis nga himas. Operation himas na. Himas lang. Himas lang. Paita. Naanarabay na nga putlan mga kaigsuunan og sandayong. Kay nasakpan ni misis nga lahi na ang gihimas. Laka din na, isgutan tada ron taon-taon. Si Victor Radasa Sinya, good morning. Si Vice Kapitan E.L. Kinsay, good morning. Good morning ninyong tanan din. Kaning uban, unya na lang ni, kay daghan kayo. Mahurot ang atuang programang Issue sa Masa. Aning greetings, basig mapulihan tanan ni og issue sa greetings. Issue sa greetings. Ay, nako. Alright. Itagdo yung orasan on top ng alas 7 sa buntag. Ako nga po nung balikan. Kaya pasupot lang mo sa inyo mga greetings, comments, o uban pa nyo nga mga concern din sa ato ang Facebook live, no? And paki like and share lang sa ato ang programa mga higala. Aron nga mas managhan ta, no? Well-informed, mas managhan ang well-educated sa mga issue and well-informed mga higala sa mga impormasyon. Mga kaubanan din ni Bitoy Pakin sa LTO. Bangon na mo, sayo na mo. Dodong Barrios, bangon na diya dong. Kay daghan na ba daw rong magkuwag lisensya nga mga gwapa dong. Garay! Mapuno na po ng ato ang kuandong. Kontak ka o si tawag anak. Kanang butanganan guys sa kontak gani sa cellphone o si tawag ana DJ Sweetheart. Kanang sa contact number ba butanganan sa contact number din sa cellphone. Puno na kayo ang kang Dodong Barrios, no? Kay kutob sa mga single mom, mga dalaga o nga kuha og lisensya din na muagi og kanang ganing actual drive testing, kuan magina niya og cellphone. Cellphone number. Garay. Ni kaliwat ni Dodong Barrios mga igalag sikyo. Kanang sikyo gani tong una. Sa ABS-CBN pa ko. Una makasulod dito silang concern to sa opisina or sa studio. Kuandaan sa amo ang sikyo mga igalag cellphone number. Kuandaan. Labi na gwapa. Tingaan na lang kagangisi-ngisi na nagsigi na mga igala og nod-nod sa iyahang cellphone sa dalunggan kay mauna dia ito. Agay, gi-textmate na, gi-callmate na. Bitaw ay, pero buutan na sa Dodong Barrios. Buutan na. Pero kanang mga buutan lagi, ayaw gyud mo kumpiyansa ana. Kay naag yun na yung mga lihim. Juvenal Borgios kana, buutan. Nagsige nagpataas sa iyahang bungot mga kaigsuunan. Kay yawat daw, makatsamba siya og single mom. Giuban na lang iyahang bungot hangtod karon wa pag yung single mom nga nainkwentro. Hagbasi na imong bungot din Juvenal Borgios. Bango na din laugi na imong mga hiniktan. Alright, 2 minutos. Human ang alas 7 sa buntag. Giinjan mga higala ang Blue Ribbon Committee sa Senado kagahapon ni Senador Rodante Marcoleta sa 8 sa 15 ka mga kontraktor nga giingong nakatukob mga higala og dako nga budget gikan sa 811 billion nga flood control project. Garay. Matod pa ni Senador Rodante Marcoleta ang mga rason aning 8 mga higala apil ang kumpanya ni Zaldico, ang bagman mga higala ni Tambaloslos. Ang rason tuwa kuno ngadto sa gawas kay naghappy-happy. Gawas sa nasod. Kay naghappy-happy kuno naapoy uban nga mga kontraktor mga kaigsunan niingon na hospital nagpa-check up, naapoy giingon na ay family affairs. Wala hinoon mga higalay naggamit og rason nga nabisi di katambong sa Blue Ribbon Committee kay naay love affairs. Lain-lain ang ilang mga affairs pero walay love affairs. So, why nahimo mga kaigsunan si Senador Marcoleta kung dili mag-issue og subpina. Subpina
Jusis tecum and testificandum. Unsa man ang sumpina, Jusis tecum and testificandum, mga higala. Sumpina, sulat o kana mga higalang document o kanang imuhang personal na pagtestimonya dito sa kining Senate inquiry. Din hina magkaalaman. Expected na mga higala nga dili dayon na sila motambong. Nganong expected nga dili motambong dayon ng mga congressman? Tungod kay nakabalo sila nga naa sila mga higala ay tulubagon. Nganong di man motambong dyan? Kung naay tulubagon, nganong di man dayon motambong? Gihapnig pa na sa ilahang mga abogado unsaon dili mga sabit sila og ang ilahang amo. Mauna din na. Magpa langay-langay na. Magpalangay-langay na kay kung karon mutungha dayon na sila. Unya wa sila kabalog unsa ilang istorya, Kuya Jerome, mabalo muda, di ba? Good morning din na. Di magkapuliki na sila panagang, labi na si Marcolita mo cross-examine. Bright na abogado mga higala, maldito, kabalo sa ilahang mga trabaho. Patay sila din na. No? Magkabistuhan. So, to synchronize their stand and statement pertaining to this issue, mga higala, kinahanglan, mag-meeting sana sila, mag-rehearsal sana sila, unsay ilang itubag dito sa Blue Ribbon Committee. Maunang wa makasipot. Alam na this. Di ba? Mag-rehearsal man ng mga panuhak. Ikaw, Sunwest contractor. Di ba? Ikaw, kisa pa ni mga kontraktor uban niya, daghan kayo ni. 15 kabuk, dingan lang sa presidente. Wala siguro ni coordinate mga higala nga to sa Office of the President. Una ni nila gihimo ning mga tinambaloslos mga higalang flood control project. Wala man makabang presidente. Or nagpabuang-buang lang ang presidente mga higala. Nagpapugi points lang. So, gitinuod siyang ni Magalong, ang ihahaunta siguro, yaga-yaga lang, gitinuod mga higala ni Baguio City Mayor Magalong, niingo na puro Malacanang, ayaw. Kaning amo, atik-atik na ni, tinudon man mo din halong. Si Mayor Magalong ba? Tinudon man yun, ang investigasyon. Ako manguna na, para magkaalaman, kinsa yun na din mga nangawkaw anang kwarta sa ato ang mga kaigsuunang Pilipino. Imbestigahon ta na. Ingon na yung Malacanang, ayaw long. Kay mabisto long. Mabisto kanigod si Lolong, tinudon man dayon. Karot, sa sunod ani, kung dili ni sila mga higala, napa man ay supina, kung dili sila maminaw, di nila may higala respetoon ang gahom sa Senado, aning Blue Ribbon Committee. They might be cited in contempt. Legislative contempt, mga higala, on the ground that they are not cooperative with the Senate investigation in aid of legislation. Na ilahang dangatan din So karon, meeting sa abogado, rehearsal, unsa ilang itubag, dapat di magkadipo-dipo, dapat magkauyon ang tanang mga witness nga imbestigahon, aron walay sablay mga higala. Nindot yun niya. Nindot ni mga higala at nga. Kani si Saldico, grabe na kain ni mga higala o kontrobersiya. Daghang kaso sa BIR, Bureau of Internal Revenue, tax evasion. Diba? Number 1 suspect sa Pharmalic controversy. Diba? Number 1 suspect sa laptop sa DepEd, mga higala. Karon, number 1 suspect na pod aning 811 billion palpak nga flood control project sa administrasyon ni Bongbong Marcos dated 2025. Kani si Saldico, nindot ni mao ni iuna mga higalag salang sa firing squad kung mahimo na tong balaod, mga higala. Ang kantong gipropose sa usa ka kongresista sa Zamboanga
nga ang mga politiko, public officials nga dunay kasong corruption, malversation, plunder, kinahanglan ng i-firing squad. No? Di magsilbi ng prisuhan lang. Priso-prisuhon lang nimo o prisuhon lang na nimo, makagawas gyapon na ini kagabi. Maka sabak-sabak gyapon na ini kagabi. May kwarta. Di ba? Samo na problema, ha? Karon taon-taon, ato ni may galang salsalon og taman sa ginhawa, kay nindot kay ni nga isgutanan. Pero for the meantime, pahinomdom una. Isyu sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa samtang doon na 11 minutos sa nakalabay. Uman ang alas 7 sa buntag. By the way, good morning din na kay Veronica Tripoli Verdida. Taas sa baan nyo di adapita sa may agaw. Si Louie Molina. Musta naman ka Louie? May buntag din na. Noel Recentes sa may Green Hills Subdivision, Catalunan, Pequeño. Good morning, Raymond Dave Manota. Good morning. I-blame na po gyapon na foreman Sir June kay wa daw gitarong paghalo ang siminto. Wa gitarong halo ang siminto. Si Juvenal Borjos, si Kubal-Kubal din na. Good morning. Ariel Tanawon, may buntag. Kuya Jun Cordoba. Oy, good morning din na kuya. Kano sa tamang harvest og pumilo dito kang Kuya Mel. Mangharbis na dito pumilo, na. Ako'y kat-kat, way problema. Kung di ko kakat-kat, magdala kong taas nga sungkit. Siya ro ng pumiluhan makalingkawas na aning kuan, kaning karton nga dako kayo. Ayan, good morning sa inyo din salamat sa inyong pakiguuban din sa tuaga programa nga Issue sa Masa. Now, ato pala yun mga higala. Ang Blue Ribbon Committee, ngano gitawag ni DJ Sweetheart og Blue Ribbon? Nga ang mga mo-enter din di man mag-ribbon og blue. Unsay rason ngano gitawag ni og Blue Ribbon Committee? Allah, trivia. Uy, extended aron ay mo kalimot ang ayaw mo kalimot gud. Extended karon. Ma'am Susan Gadyani, good morning. Ang ato ang kining gitawag og audition adtong mga bata nga dunay talent edad 7 ngadto sa 12 anyos sa Love Radio. So ayaw gyud mo sayo mo dito para sayo mo makakuwag number, makalinya dayon mo. Si Yanel Sopik, good morning. Diadapita sa may Malagos, may buntag ninyo. So naay talent ninyo ang mga anak. Anak sa inyong asawa, anak sa inyong bana. Di ba? Na may anak mga igala nga dili imuha. Anak sa lain, laing linyada ba? O si John Silibrar pa. Crucis na ngay, crucis. Crucis. Crucis na. Naay crucis ba?
anak sa uban nga anak sa imong asawa, naapoy anak sa uban nga anak sa imong bana. O na, may mga ingon anang sitwasyon. Ha? Di ba? Juniora Abudrok. Oh, good morning din ha. Kuya Mel Indianon, mayong buntag pod. So, talent, dalada yun. Guruya dito sa kining Love Radio main office na mo, main studio na mo, Arcastillo. Para matagaan po og chance ang bata. No? Kung kanang inyong hambana or ang inyong asawa, sa ako na nasulti kagapon, wala na makahatag og milyon sa inyo, basig ka ng inyong anak. Ha? Maunay makahatag og milyon sa inyo pag-abot panahon og madiskubrihan na. So, ayaw sayangi ang oportunidad. Matod pa nila, opportunity knocks only once. It will never come back again. Ayan, ha? Pero kami din sa Love Radio, padayon ming nagahatag og opportunity alang kaninyo. So, pamina mo dire kay naatay mga mechanics i-lay down. Maybe next week, labot sa atoang parapol mga higala. Parapol. Kada bulan, manghatag mig motor. Nya, kada semana, naapoy mo daw. Ligid lang sa motor siguro, kada semana. Kada bulan na ang motor. Kauman pagka Disyembre napagi grand prize. Usay pangalan ng kuan. I suggest nga ang pangalan sa ato ang programa Inday Kubal-Kubal. Minos Inday Kubal-Kubal karon. Ang pangalan sa ato ang programa Huli Kaday, Huli Kadung, naa na kay Brum Brum. Pwede ba na, DJ Sweetheart? Huli Kaday, Huli Kadung, naa na kay Brum Brum. Di ba? Pwede kayo eh. Si Uncle Boy din na. Sige pataas sa iyang bangas karon. Kisa kay gitagan-an na ng iyang bangas nga iya magyud nang gipalabong og ayo. Unsa kay giabuno ana. Musunod bala si Uncle Boy. Ini kalas 9 nato. Mala to Huli Kaday, Huli Kadung, naa na kay Brum Brum. Naa na kay Brum Brum. Pag mo daog. So, naatay promo ana. Ato na lang istorya daan. Para makapangandam ni. Kamong naa din sa ato ang online sa FB. Tune in yun mo radyo ninyo. Kay ang radyo may account ana. Mao man ay basis para matagaan ka o raffle coupon. The more raffle coupon ang imuhang makuha, mahulog, the more nataas ang tsansa nga makadaog ka og Brum Brum. Di ba? Brum Brum may andar anang motor? DJ Sweetheart, Brum Brum. Ana ba? By the way, unsay rason DJ Sweetheart nga anong nganlan nag Blue Ribbon Committee? Matay ni atong researcher nato, ni Halo Kaday, Huli Kadung, naa kay Brum Brum. Halo Kaday. Huli Kaday, Huli Kadung, naa na kay Brum Brum. Naa na kay Brum Brum. Pag mo daog. Pwede ba na? Ay, paprobahan pala nato ni Kwan. Ni Kuya Wilson. Ang naay final si Kuya Wilson. Buotan ganis Kuya Wilson. Kusog kay mga hatag. Nga na sa mga listener. Dili sa uyab. Wa man ni uyab. Sawar man gyud ni. Mo ni akong idol kayo. Dili maantigo mga higala magluib sa mga pinakaslan. Sa mga daghan gyud gihapon kaoban na natong kanhi iski nato mga higala. Iski representative nga ingon siya diha sa council, I am always faithful to my wives. naunsa na faithful to my wives. Oy, si Ma'am Bing Tan. Good morning din ha. Good morning, Ma'am Bing Tan. Now, kani mga igalag gitawag na itong Senate investigation sa Blue Ribbon Committee. It plays a very important role, especially in controversy. Though the purpose mga higala is not for the prosecution or for prosecution, but to aid, para makatabang mga higala, to aid the legislator in the future so that wala na mga higala ay makalutsar nga mga anomalous transaction
using public funds to the disadvantage of public interest. So, importante ni siya. And, pwede pod, out of this investigation, mga higala, pwede pod mapailag kaso ang mga responsable. So, importante yun kayo ni. Though, dili man necessary nga ang resulta, mga higala, mga nakulit nga mga ebidensya through documents and testimonies, pwede na ito gamiton sa pag-file of criminal charges before the Office of the Ombudsman. Pero, naanadaan mga higalay lamang kay kabalo na ta kung unsa di ay nahitabo because of the investigation nga gihimo mga kaigsuunan sa Senado. So, ingon na ka-importante di ay na. Now, kung dili sila mutuman, halimbawa, magpagahigay sa ilong ni mga kontraktor, kay naay padrino nga mga congressman, isaligan nila yung mga congressman, si congressman bitay naghatag sa mga ana, si congressman bitay dakog bahin ana, dili mi manunganay, mga ipit pahinoon mi ana, ikontempt pahinoon mi Marcolita, mga priso mi ana, gwe pensa. Di ba? Kaya ang legislative contempt, remember, lahi ni mga higala sa ordinaryo nga contempt. Ang legislative contempt, wala na piyansa unless and until you will cooperate the legislative investigation, mga kaigsunan, diin ikaw required nga mo testify. Kung dili ka mo cooperate, patay ka din na. Muna giingon nila, daw sama ka sa tinapa. You hold the key. Ikaw ra gyud ang susi. Kung may ron nga, dili ko mo cooperate, kay nagpasalig sa kuha si congressman nga ayaw si putana si Marcolita. Dili mo cooperate, napatay mo din na. Mga contempt mo din ha anang trabaho ana. No, taon-taon, ato ni balikan. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Balik na may kala din sa Tabalagkuyog sa programang Issue sa Masa. Good morning diya kang Ma'am Melis Cleto sa may Catalonan Grande, no, diya sa may SGR. Mayong gabuntag ninyo din ha, no? Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation. Mao ni ang giingong Blue Ribbon Committee. Pero sa history ba? Ngano gitawag man na siya og Blue Ribbon? Blue Ribbon. Nga di man required nga magsuot og blue nga ribbon kung motambong ka ng iyahang hearing.
ang presiding officer, ang chairman mga higala, anang komitibiha, komitibaha, dili man pod mga higala required nga magsuot og blue ribbon. Unsay history ana? Trivia, DJ Sweetheart. Nganong gitawag na siya og blue ribbon. Di ba? Kaya kani magong mga color na ani mga higalay symbol Di ba? Pag color pula, either gugma or gira. Ha? Unsa na ibot pasabot anak DJ Sweetheart na ang green, ingon sila kalikasan. Ha? Kabi representatives tinong di ngano gitawag og blue. Nganong di man red ribbon. Kay kung red ribbon na siya, dako kay na siyang cake. Dako kayong cake o red ribbon. Kung yellow ribbon, dilawan. Nganong blue. Blue ribbon becomes the most powerful. Basta de blue, powerful. Naamang ko'y kining amigo nga sige suot og t-shirt nga blue, under man sa asawa. Under man sa asawa, sige suot og blue, pati brief, terno. Sa iyang t-shirt, blue. Di man powerful, kay under man sa asawa. Pasilan. Bitaw, naagin na sabot pasabot. Wala lang ta kabalo siguro. Wala lang ta kabalo. Now, sige lang, ato ana mga higalang ikuan unya, i-research tanaw niya, nganong gitawag siya og blue ribbon. Kay kung pula, red ribbon, cake ang labas ana. Unya, kung black ribbon pod, lamay na, biskwit o kape tali. Diba? Na ay pakapintong og hantak. Lamay man. Diba? Ngano nga blue ribbon. But anyway, basta ang purpose mga higala o task aning nga komitibaha mao ang pag-imbestiga aning mga mga iring. Dili mga iring, mga saipan nga mga public officials mga kaigsuonan. Clothed with authority to issue subpoena at tecum ad testificandum sa pa na mga subpina din na, and has the power to cite you in contempt if you are not cooperative during the hearing. So, masaligan yung atong chairman karon kay si Rodante Marcoleta, kabalo sa mga procedure, kabalos balaod. Kaniadto, ang mga chairman sa Blue Ribbon, mga higala, di man abogado. Mura lang abogado kung yung paminaw, pero dili abogado mga higala. Basic procedure, both criminal and civil procedure mga higala, wala yung alamag, magsigap ang mata, magpaabot, ug unsay itudlo sa iyahang research nga maoy abogado. No? Di ba? So, wala kayo, dili kayo effective. So, taas mga higala ang ekspektasyon karon sa mga Pilipino nga ang naggunit, ang nahimong chairman sa Blue Ribbon Committee, si Senador Marcoleta, abogado nga marunong yun mga kaigsuonan sa mga procedure o balaod nato. Laban yun ang lawyer. Labi na sa mga ingon-ani nga komitiba. No? Kung kuan, kanang Committee on Games, katong mga sugarol nga mga senador, mo to ibutang na to diya, kay hawd kayo to, anang mga saputi, hawd kayo mga higala, anang mga sirong-sirong. Di ba? Ang sirong-sirong ba? Kanang tikas ba? Tikas antak. Tikas may gala sa sabong. Hawd. Sumoto sila kay expert to. Dito pwede sila nato. Himuon din og chairman anang Blue Ribbon Committee. Now, kini karong mga kontraktor, sa ako nang na-mention mga higala, nagpanagana nga musipot sa gipatawag nga Senate inquiry ni Marcoleta. Kay wala sila makabalo. Unsay ilahang itubag. Kay basin unyag ang ilang itubag mga higala, contravene
that might only pin down their guilt, mga kaigsuunan. Although that is not the objective sa Senate inquiry because the purpose is in aid of legislation. Pero luod man po kay paminahon nga masakpan sila, nga namukong sila ani mga higalang budget sa flood control. Di ba? Maulaw man po sila. Naapa din yung mga ulaw ni mga tawhanan ni. Naapa ni ulaw ni. Nga ilaha mga higalang natukob ang dako kayong budget, kahuman ang mga Pilipino, gitagaan lang nila mga higala og sinampangkong nga trabaho. So, para dili mulala, kinahanglan mag-meeting sa daan kung unsay iistorya, unsay ilaha mga higalang is-set up nga depensa. Kabalogog ka sa ato ang balaod sa 1987 Constitution. Although wala na ma-specify din nga kinahanglan ang akusado mag-meeting una mo tambong para madipensaan ang mga akusasyon. Pero bastante kaayo ang mga katungod mga higala. Di ba? Pila na ka rights of the accused. Naa sa to ang Article 3 sa Bill of Rights. 20 ka pina mga higala. Wa pailabot anang Miranda rights nga diha palangdaan anang partikular nga section mga bay perti nang daghanag katungod ang mga gipasanginlan. Di ba? Ang mga gipasanginlan ra gyud in town nga bana mga higala maoy di makaabil anang katunguran. Di ba? O kita mapasanginlan ta sa to ang asawa. Do you have the right to counsel? Do you have the right to post bail? Do you have the right to face the witnesses against you? Do you have the right against ex post facto law and bail of attender? Usa pa na mga rights din na mga higala duly enshrined in our 1987 Constitution. Ang bana dili pwede mo avail ana nako pa. Pero og naakusahan ka ganha sa mga tribunal mga higala. Na kay mga katungod number 1 diya due process. Ang bana og akusahan sa asawa mga higala wala na due process putol na yun. Kay putol ang sandayon kaya itong na viral mga kaigsunan. Ingon pang asawa pagka humaputol da maunay angay niyo da pagkahuman sa usa ka semana mga higala na ayo na ang pinutlan ni hinol si Mrs. og niingon, love, naapad din hay nabilin nga tuod. Maunay angay nimo. Ngutana ng ubad, kinsa man roy selfish ana, kinsa man roy hakog. Ikaw nga asawa. O kanang imong bana nga mi-score ngadto sa lain. Ang ubad, kanang bana hakog og unod. Bisag kinsa lay tirahon. Pero napoy niingon, hakog ng asawa. Kay dili niya i-share ang gasa sa Ginoo ngadto sa uban. Iya ding putlon o sakpan ayaw oy kana naman putol-putol og kinatao para na na viral karon. Nako, perti dako ang nagpriso. Dili na mga higala ordinaryo nga physical injury. Mura pug kag nakapatay ana. Ang punishment ana mura pug kag nakapatay. Una nga ayaw gyud tawo na ninyo putla kay wa na gyud lain gyud. Basig mo himas mo ini kakadlaw. Muingon mo nga naapay nabilin din halap bisag gamay lang in tao. So, kani mga higalang issue aning flood control, nga na controversial karon, dili ni madalag himas. Ilabi na mga higala, nganha sa Blue Ribbon Committee. Tungod kay mugawas og mugawas gyud. Kung unsa ni mga higalay na hitabo aning dako kaayo nga pundo. Asa na ni karon? Nganong ang kaning flood control pertimang dalian na hilhig. Nganong ang flood control wa man mahilhig pero mulusot manggihapon ang tubig.
matod pa sa congressman, mga higala nga taga-administrasyon, dili na lang nato kwintahon ng dagko kayong lusok sa ulan. Ang flood control na lang yun ang ato ang pukusan. Pagkahang daw, mga kaigsunan. Ha? Di na lang ba daw kwintahon ang dagko kayong lusok sa ulan? Ang flood control lang yun daw ba diya ang ato ang pasanginlan. Bisag unsa na kadagkong lusok sa ulan. Bisag pareha pa na kadagkua ang lusok ana sa imuhang mata, dili gihapon na siya makahatag og dakong epekto kung ang flood control una giplano. Ikaduha, ang budget nga gigahin gibuhos din ha sa proyekto. Mao na din na wala gisinampangkong ang trabaho. Ano man? Kaya ginatun-an na mga expert, mga higala that will contribute their knowledge pertaining to flood control. Di ba? Na mga expert nga mo attender mga kaigsunan sa mga hearings, mga committee hearings, paunsa nato ni kung ingon ani kadaghan ang volume o kadako ang volume sa tubig. Pila unsa ka bag-on sa flood control ang dapat natong i-set up din ha. Unsa ka dagkoon ang bakal atong ibutang, unsa ka ispisuhon ang simento atong gamiton. Di ba? Na ay mga pagtuon ana sa technical mga higala nga bahin. Dili man na yun butangi lang na niya, alihi lang ng simento din na. Nya mauna na. Butangi lang, ay na nang kwan, bandilya nga bakal, kay mahal kaya na. Mugamay nga to ang korupsyon na. Butangi lang nagkawayan. Di ba? Inay magamit mga higala o mga tuuan materials, butangi lang naglantil din na. Kanang yuta lang. Pag mabasa, mahilhig, pag yun mga galay kahoy mo pugong, erode. So, na ay mga technical people during the technical working committee hearing. Di ba? What is yung technical working committee? Onya, dili man di technical, tiktikon man di ay mga higalang committee hearing. Kaya ang resulta, dako nga problema mga higala. Mauna nito. Problema. Kay nawala na ang kwarta, nagpabilin ang atong problema. Wala na ang kwarta. Mao ni ron. Masayra na ni sa investigasyon sa Blue Ribbon Committee, kinsa gyoy dako kay bahin. Kadtong istorya ni Mayor Magalo nga 30 to 40% ang tigbas ng daan sa mga congressman, una na makaabot ngadto sa ahensya mga higala like DPWH, basig tinuod to. Unya ang kang DP, ang sa mga district engineer mga higala, usaon po na. Usaon po na kay naanarabaroy sugyot ang hutong sa mga mamumuo. Nga ipa-lifestyle check kining mga taga DPWH. District engineers, number 1 sa listahan, ni Kamanggagawa Representative Eli Fernando. Congressman. Party list, Kamanggagawa Eli Fernando. I-lifestyle check, awaga, district engineer. I-lifestyle check ang mga direktor. I-lifestyle check ang secretary, ang USIC, ang ASIC. Wala hinuon gi-appeal din ang spokesperson sa DPWH. Good morning din kang Dean Ortiz, atong amigo. Kaniwa sila. Ipa-lifestyle check. Pero ang pangutana sa mga tao, kung ato na silang ipa-lifestyle check, how about ang ato ang mga congressman nga giingon ni Mayor Magalo nga 30 nga to sa porsyento ang ilahang mga kickback. Diba? Dapat kanto mo unahon na to mga higala ug uluhon to sila. Ani mga kaigsuunang investigasyon. Kaya kaming DPWH, wala man ni mahimo mga higala, maglisod man ni og diskarte kung ang congressman nga nagpa-appropriate ana nga pundo wala mga higalay pagpangong ko nga gihimo. Diba? Good morning din na, Gilbert Gis. Mao ba?
Aba. Oo. Siyempre, makabalay yun na din na sa kamilya. Okay, na may trabaho. Now, kana mga kaigsuunan, kanang giingon nga mga congressman nakadawat sa 67 daw kabuk sa listahan ni Magalong, 30 to 40% mahibaw-an na. Kanang lifestyle check, okay raman na. Apilo na may gala mga empleyado sa DP, nga identified mga kaigsuunan nga nagapangungko sa kining nga mga kontraktor, ginatagaan pugbahin sa mga congressman. Pwede man na. Pero dili excuse ang mga congressman mga higala tungod kay ang pundo dinha nanukad sa ilaha. Dinha nanukad ang tanan. Kung dinha nanukad ang pundo mga higala, probably dinha nanukad pod ang corruption. Diba? Emmanuel Malingkis, good morning din ha. Taon-taon, balik ta. Human naman pipila ka baga pahinom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa... Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74... Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magkala din sa napalagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 42 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, apasumpay mga higala, anin itong gisgutan, controversial, labot, aning flood control project. Now, ang usa sa mga issue din kay naa na may mga hagit karon nga tawag lifestyle check. Kaya ba ni himuon mga higala sa presidente? I suggest nga dili lang lifestyle check ang himuon. Property and bank account check also. Di ba? Lifestyle. Nakambyo na kaya itong una, barbecue na, saging lang na, bananakyo na ginakaon, karon burger na. Muna ang lifestyle. Uy, nausab na. Kay burger na ning panuhak. Nakakurakot siguro ni o kanang flood control project. Pero dapat dili din halang kutob mga higala. Apilo na to og check kanang ilahang mga propriedad. Tungod kay sigurado ko, aron di ni mga sablay ning mga corrupt public officials, ilahan ang ginadami sa lain nga pangalan ng mga property. While naapa sila sa serbisyo. Mao man na diskarte nila.
Di ba? Oh, kani mga kaigsuunang ilahang mga bank deposit, ang uban na gidami. Mao bitaw na nga daghang mga public officials mga igalang daghang uyab. No, ngano man kay ilahan ng gidami sa ilahang mga propiedad, dami sa ilahang account mo nang ang uban masahay, magkasablay-sablay na mga higala kay ang uyab maniguro man po, di naman po mga higala mutuman sa kasabutan nga iyaha lang pangalan gamiton dami. Iyaha naman pong ang kunon. Maunang magkalitsi-litsi, magkakontrobersyal mga higala ang public officials. Oh, mahilig na sila og dami. Although, naata mga higalay anti-dami law, naatay Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ang Republic Act 3019, pero natay balaod against the plunder mga higala, malversation of public funds and public property sa ato ang revised penal code. Pero kining tanan mga higala dili makadulot aning mga corrupt public officials. Kaysa ba'y nasilutan mga higala nga public officials na ay nga detain, nga priso. Pero pag abot sa tumoy, acquit naman po. No? Acquit. So mas maayo gyud siguro firing squad na para wa na tay huna-hunaon nga ma-acquit pa nga public official mga higala. Ha? Pag abot sa panahon kay pahilom-hilomon lang ang mga isyu unya kahuman pagawason. Ha? Matinga na lang ka. Oh. Kay siyempre, ang mga justices mga higala, di man na ikalimod, mutanaw man po na silang utang kabubuton sa mga nakatabang sa ilaha. O, di ba? Nakatabang sa ilaha, atong RTC pa sila, nakatabang sila, atong law practitioner pa sila, nakatabang sa ilaha, paingon din na sa Supreme Court, sa CA, unsa ba? Naaman ang mga utang na loob. So, ang maayo, pag madesisyonan, firing squad na, para wa na tay utang na loob huna-unaon. Kaning mga justices, wala na utang na loob huna-unaon. Once nga madesisyon na, firing squad, wala na. Kay, kung na kay utang na loob, makita ni mo nga, kaning politikuhan ni, incarcerated por pila na katuig din ha. Nagpaabot ka sa madesisyonan niya, madesisyonan, guilty pa yun. Kaya kung katabangan ko na lang siguro ni, ako ning kamangon ko na lang kung makauban na ni, nga mga justices niya, ato na lang ning pagawso ni, total. Taon-taon naman yung na-detain. Murag, nakabayad naman siya sa iyahang sala. Sumugawas gyapon. Idara na, ugod-ugod na. Yan na po mga anak, kung kapo ang sugoon, ingon ani ang pagdiskarte. O ako ito na, napriso ko, kung kagawas mang gyapon ko. Di, kamo ang nabulahan. Para mabulahan na po ang inyong mga anak. Sunduga ang ako ang diskarte. Bahalag, idadidara na mo mapriso, makagawas mang gyapon mo. O niya ka ng priso, di pa na sigurado. Ha? Kaya kung ato ang administrasyon, tabangan man. O, anak mga higala ang problema. Di ba? So, tama na. Ha? I-firing squad. O, i-firing squad na. Ha? Labi na kining mga asawa nga mamutol mga higala sandayong sa ilaang bana. Na, apilo nag firing squad kay delikado kay tana. Ha? Delikados juvenile burgos anak. No? Ambot ni Gilbert Gis kung wa ba maghuna-huna pud ana og kahadlok. Ha? Oh, si Emmanuel Malingkis, ha? Hadlok no laliman ka anak, di ka kabantay. Oh? Inig mata nimo, inig timbang nimo sa timbangan, kuwanga na ka og pila ka gramo. Ha? Kay giputla na gikuhaan ka na di ay sa imuhang asawa. Sus Ginoo ko. Oh, kada kong problema ana. But anyway, kung naaman mga higalay hagit, anang gitawag nato og lifestyle check. I-appeal nato ng check sa property, sa mga account, o appeal pa ng mga personal. Pila ka buok uyab. Okay ka ng uyab, masahay, pwede na mahimong basihan mga higala nga kaning tawhanan niya. Murag mahimo siya ba nga probable cause. Ha? Nga kaning tawanan ni corrupt gani. Yan naman, dagkag-uyab eh. Asa magibuhi na yung uyab? Nya ra ba mga uyab? Dili ra ba musugot og di magpahirdo? Dili magpa-riban. Kada semana riban, kada semana riban. Unya di gusto anang riban nga tag 999. Ngadto gyud sa tag 25 nga riban gyud kay
Mahalon yun mga higala kay ang uyab, congressman. Sus, Ginoo ko. Unya na kay uyab, 5 ka buok. So, that will rise si presumption mga higala nga kaning congressman ani nga uyab aning buwagaw buhok nga sigig pariban. Nangilkil yun. Kaya kung sildo lang mga higala mo sa ligan, di mo na makasapar. Pila ba sildos congressman? Nya daghang kay uyab mga higala. Naiuyab to sa Manila, ini opisina, naiasawa din Kao man, napay daghan kay mga sideline mga higala, kay gipangritos mga kontraktor. Kana mga kontraktor mo, kusog manghatag og uyab ng mga congressman, labi nagtanaw nila, kanang congressman mga higala, 2 kilo, agoy, kani, sureball, tagaan nag-uyab, nga gwapa kayo. O de, saipon mga higala ang kontrata, ni congressman. Mao na ni nahitabo. Taon-taon, balik taon man lamang pipila ka mga pahinomdom. Masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basics! Love Radio! Balik na may gala din sa Tapalagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. 51 minutos na humana ang alas 7 sa buntag. So much ani mga igalag investigasyon sa Blue Ribbon Committee. Ato aning panidaan mga igala kung musipot ba sa sunod nga patawag sa Senate Blue Ribbon Committee. Ini nga mga kontraktor. Atong paminahon, paunsa sila nakakuha og dagko kayong kontrata, nakabahin, nakatukob mga higala aning 811 bilyones ka pesos ka kantidad sa flood control project. Maunay ato ang misyon, isip ordinaryo nga Pilipino, paunsa naabot sa ilaha. Kinsay ilahang mga tulay, kinsay ilahang amo nga mga congressman, unya pila ang ilag yung gihatag ngadto sa mga congressman. Tinuod ba ang istorya ni Mayor Magalo nga 30 to 40% ang kickback na ginapangayo sa mga congressman aning mga infra project. On ato ni Magalang subaybayan, wa pa may schedule ata sa kining Senate Blue Ribbon o kanos ani mga higala kay nag-issue pa man og sabpina si Senador Rodante Marcoleta. Ma'am Christine Ampolokyo, good morning. Dili na daw mahadlok mga higala na sila anang investigasyon. Now, ambak pa. Direct pa sa istorya ni atong ang ay buntag din na sa mga sabungiro. Okay. Ni angkon si DOJ Secretary Crispin Rimulya nga naay mga tagtungod. Pila ba to kabuk sa bungiro na wala? 34 ba to kabuk DJ Sweetheart? Onya ang gi-allege ni Tutoy 108 gyud daw ang tanan-tanang napatay ni atong ang sayahang naibawan. Sayaha lang naibawan. Apil na tong kalaban sa witing mga igalan la pinida kanito. Pero kaning nga walang sa bungiro 38 ka buok subay ni
sa mga nagreklamo lang. 34 ata. Ang 38 murag katumantong nasunog mga higalang NCCC kani ato. Abre na po na ba karon ang NCCC? Nasunog, daghag nga matay mga higala. Now, ang ingon ni Crispin Remulla, nakabalo na daw siya, dili man tanan, apan na ay mga tagtungod mga higala nga gipang negosyate ni atong ang og tag 1 million aron iatras ang reklamo. Ginaliman kag 38 counts, mga kaigsunan, murder, kidnapping, serious illegal detention. Di yun makapiyansa na si atong ang. Bisang pagpila na kakwarto na iyang kwarta din na mga bay. Unya, di yun siya tugtan sa korte nga mo piyansa. Kay the more nga may bawang dagan sa kwarta, the more nga mamahimong indicative ang flight mga higala o ang pagsiba gikan aning kaso. So di yun siya pwede makapiyansa. Kay hinyos ang iyang kaso. Ang giimo karon ni atong ang kuyog sa iyang mga abogado, allegedly, gipang negotiate ang mga tagtungod. Ingon si Boying Remulla, Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din ha. Gipang negotiate para dili na mo reklamo. Pero naa pa mga higalay uban nga wa pa kuno mudawat sa 1 million offer ni atong ang. Diba ningon si Tutoy nga mo niya ang gisugyot kaniadto ni atong ang nga negosyiton ta na lang na bayaran na lang natog tag 1 million gahi-gahi gyud daw si atong ang. Morning na nga ipit na ron, nga hadlok siya maapil. Kay apilo naman po daw siya mga higala o hipos. Ni atong ang hinuon. Morning ni variable, si Tutoy. Na og matiklo ni si Tutoy mga higala, pila po kahay negosyate ani ni atong ang atos pamilyang Tutoy, simba kong matiklo ni siya. Kay ang mga nawalang sa bungiro, minor, dili minor, ilado, dili ilado, pantay lo tanan. 1 million ang bayad ni atong ang. Wa ni kalainan mga higala din daw constructions tulay sa Samal, Davao Samal Bridge. Ang mapadugo din mga higala nga trabahante, bayran ang tagtungod og 1 million. Ngisi-ngisi na daw ang tagtungod pagawas gikan may gala sa opisina, sa contractor din nga inchik. Kaya naka 1 million na, nanay checking nga 1 million mga higala. Kaya ang iyang rason o ilang rason ko ug nabanggaan lang ning akong igsuon, nabanggaan lang ning akong anak, nabanggaan lang ning akong bana ug motor din na, di man ko makakuha ning 1 million, dako na kayong burial aning 10,000. Hoy, rason, may buntag din na, paring Jacob Castro, may panabo. So, ang naitabo, mga higalay mo dawat kay og ingnon karon sa abogado ni atong ang wa na magitay mahimo na. Wala man migahom nga banhaw na og balik. Kay nasabit man gyud na inyong anak, nasabit man gyud inyong igsuon, sabit inyong bana. Wa na may mahimo diha. Wala naman, patay na. Di na nato masisid dito sa taalik ang mga bukog. Bayad na lang mi og 1 million. Kay og di mo bayad 1 million og kasuhon tani. Mo gasto pa mo abogado, dugay pa kayo, wa pay siguro kung maabsuelto, unya kahuman, maabsuelto mi, wala lang yun hinuon mo kamo, ug mudawat mo aning 1 million, panalo na mudaan. Ano na mga words sa bungiro. Panalo na kayo mo ana, 1 million. So, ikaw karon nga tagtungon, una-una po ka, tuod no? Wala naman sila gahom nga banhawon pagbalik ang akong mahal sa kinabuhi. Ang nahibiling gahom ni atong ang mo na lang maning gahom sa kwarta. Bayran ta 1 million. Dawaton na lang siguro na to kaysa magkaso-kaso pa ta niya atong kalaban, bilyonaryo na. No? Basik apilon pataan na inuog dako pa na, kidnap ana, ilabay na puntag apil, pakaon ta ditong tilapia dito sa taalik. Ay, pakaon ta to sa mga bangos sa taalik. Mo na kada kong problema, dawat na lang. Ano ba? Dawat na lang sa 1 million. So, ang isa ka pangutana karon, unsa na may nahitabo atong DNA nga mga bukog, kanang DNA, dali ramang kayo na may gala, si mana may pinakadugay,
hapit naman bulan, wala pa man mapagawas ang resulta sa DNA nga gipangunahan ni Boying Rimulya. Ingon na mas Boying Rimulya, way manghilabot aning lain. DOJ lang yun, ako ra yun. Oh, para ako ray negosito ni atong ang. Ako ray negosito ni atong ang kay ako ray kabalo ani. Ako ray mo istorya kung say update ani. Oh, ako ray negosito ni atong ang. Ingon siya atong ang matay bunog na kayo koronyeng. Ha? Bunog na kayo kuyeng ba? Oh, pwede ta ka manegosyate din na ing. Ihilom sa nang kanang isyu anang sabong ing. Ha? Tabangi ko. Oh, day imo ing oh. Siya ra. Walay muliking mga igala. Ngano man? Siya ra may authorize nga mo istorya ana may igala nga walang sabungiro nga isyu. So isa ra ang negosyiton. Siya ra ang negosyiton ni atong ang. Ay nako. Oh. Yung pas Juvenal Burgos dawat ko og 1 million pero ipakapin si Gretchen Barito. O dawat og 1 million niya ipakapin si Gretchen Barito. Oh, investor man na si Gretchen daw. Sa online sabong ni atong ang. So, maldito po ni si Boying. Kay dili siya gusto nga naay lain pa nga mag-update, mag-mention, maghisgot mga higala anang kaso sa mga nangawalang sabungiro. Oh, para siya lang yun. Siya lang yun ang negosito ni atong ang sa mga abogado kung magpatabang si atong ang nga itiklop na naing kay di ay imo. Isara. Isara. Iya tanan mga higala. Iya tanan. Oh, ang talent fee. Pastilan. Oh, pagka marukoy ganing tawahan ni sa usaon mga higala. Oh, di siya musugot nga naay ka nang magpa-interview about anang online sabong. Kaya mga pulis, di siya musugot. Ha? Di siya mga higala musugot nga naapay laing magkya-kya labot sa update anang investigasyon sa online sabong. Siya ra gyud. Di siya ra negosyiton mga higala ni atong ang. Kwarta kaayo. Mura mga higalang solo champion. Oh, murag naka-solo champion. Murag solo champion ba sa sabungan? Oh. Ayahatan na. Pastilan. Oh. Pero, kani manggong, mudawat na lang ka. Istorya ba? No? Mudawat na lang ko, ana, John. Kay, wala naman kung mahimo. Dili naman mabuhi tong akong anak. Di naman mabuhi kong igsoon. Di naman mabuhi ako ang banan ako. O niya, naman po ko roy, ha? Bagong gikaibgan po. Bisag wa na kong bana. Naman po, napamanday na kagusto sa kuha di ay. Niya, naapay pakapin 1 million. Napay bagong gugma. Nawat na lang ko. Perting nawat. Katong bana nga nawala. Siyempre, ang tagtungod ato ang asawa naman. Labi na, legally. Married mga higala. Ang bana nawala nga sabungiro, kay gipakaon sa tilapyahan dito mga higala sa taalik ni atong ang bayrag 1 million, asawa mo dawat. Siya man ang legal heir. Katong anak, wa pa maminyo, ang ginikanan ang mudawat. Moto ang bugat, di ba? Ginikanan, masakitan magyog ka. Nya dili gyud ka mudawat kay murag gibaligya nimo imong anak, ang kinabuhi sa imong anak imo ang gibaligya. Murag ingon anay mo una ba. Bisag kung saon ka og explicar nga wa na gyud tay mahimo nay imong anak, wala na gyud to. Wala mi gahom nga mubanhaw balik sa imong anak kay na disgrasya na gyud to imong anak. Adawatan na lang ninay. Tantanan mo, mukuan man gyapon ta. Mo bakasyon man gyapon ta ning kalibutanan ni. At least ni bakasyon siya nga naa siya dala nga 1 million ibilin sa inyo ha. Oh, ana ba? So madugay makasabot pero kaning asawa nga nawad agbana mga higala kay giitsa dito sa talik, okay, allegedly nanika sa sabong ni pasabong ni atong ang dali ra kay na madawat sa asawa oy. Ingon labi nagbata-bata pang asawa, mingon ang asawa, kini makasikan round pa ko. Makasikan round pa si Mrs. Maminyo pag ikadua. Tungod kay pagkawala sa iyahang bana, forced disappearances mga kaigsunan, wala man makita. Kuan siya, ang siya tawagan kining in danger of death. Muna ingos balaod. Naalang siya mga higalay 3 ka tuig for purposes of succession and remarriage.
Basta in danger of death. Kanang wagi nakitaan. Unya, nanay maganang gawas nga gihagbong na dito. Oh. Pero kanang mga asawa, labi nagnay-pensyon ng ilahang bana, dili man po na dayon magminyo kay sayang man mga igala ang pensyon ana ha? Pero makatilaw na gyud siya lain putahi niya na pay 1 million kaya ay sa asawa ang bana dali ra man ilisdan mag-ilis na putag sa bungiro kay basig sa sunod na ana po'y pangihawon nina kay nanikas maapil lang ato ang bana lain na pud na nga 1 million lain na pud nga 1 million waragod ka baga panuhak dagko Walang ayaw yun mo kumpiyansa ng inyong mga asawa din na. Sigar magigmat ng asawa, kapitok-pitok na siga kayo. Diba? So, kana, kung ang immediate heir, ang legitimate heir mga higala, nga maoy nag-file sa complaint, mama, medyo dugay-dugay pa ng negosasyon, anak. Pero kung ang complainant sa nawala nga sa bungiro, asawa mga higala, dali ra kay na mudawat sa 1 million ni atong ang. Di ba? Okay. Dagko naman may nakita ato kung bana. Nyawa po to'y ayo tong banaha to. Ha? Sige laghimas anang manok. Ako daw gikalimtan na. Wala walang asawa. Waton ko na ng 1 million atong ang. Iatras ko na lang ng reklamo. Mangita ko laing bana nga kanang dili mo himas og manok kanang ako lang gyud ang permi himason. Nya na ako 1 million. Palit na ko ron din na og transformer ha. Din na sa ilaha kwan. Ma'am Bell site surplus palit na ko dito og transformer dito kay service na mo sa ko ang bagong uyab. Di ba? Wa naman to'y pakialam akong bana to. Naman to. Nag-atubang naman to kang Senior San Pedro ron nagdala sa iyang hiniktang puti. Dali ra dawaton. Basta asawa. Pero inahan, amahan, imuhang anak, murag bugat kayo. No, wala naman, di naman na nimo mailis na bisan pag 24 na kay mbok imong anak kanang nawala nimong anak, di na nagyud na mailisdan mga higala. Ang bana, sus Ginoo ko, perting daghana mga higala spare tire. Ayaw mo kadlok mawala na yung bana. Daghan kayog reserba. No? Daghan kayog andam ug tagana. Usa na din ha si Kuan Tutoy Bato. Si Uncle Boy. Kinsa pa na din ha? Si Chip Dante. Apil-apil po na na. Gagay. Bata ka. So, dili problema ang pagdawat sa 1 million basta ang mudawat ang asawa. Kay pwede kaayo mag-ilis og bag-ong bana. Di ba? Luuya sa mga bana. Oy, gamay na lang ra ba kayo ang laki karon sa kalibutan? Unya kahuman ingon ani pagyud ang ato ang kapalaran di sweetheart. Nga og mawala dayta, pwede dayon dayta ilisdan dayon. Siyempre practical kung ang asawa mga higala, ikaw karon asawa be. Practical kay. Maka 1 million ka na. Mapalit na nimong sa imo ang gusto, maka 1 million ka na. Makakita pa jud kag bag-o nga partner. Tagaan kag oportunidad sa Ginoo nga mamili og usab. Ayaw na gyud og palpaka ng imuhang pagpili. Ayaw na gyud sipyata ng imuhang pagpili ni usab. Kay gitagaan ka, gitugahan ka sa Ginoo og lahi kay gayunan nga mamili og usab bana. Di ba kada mag-away ng asawa og bana? Moingon din ng asawa, nganong ikaw pa man oy. Sa kadaghang ng uyab sa kuha, nganong ikaw pa man ang akong gipili. Di ba? Karon, kay nawala imong bana, kay gipakaon sa tilapyahan dito sa taalik. Kaya ka 1 million, tagaan pa ka og laing chance makabunot. Makabunot. Laing chance makabunot. Og bag-o nga bana, bunuta yun na. Kana yung one yun. Kana yung parihan ni Juvenal Burgos. Labong kayo og bangas. Buutan. Gilok kayo manghimas sa iyahang hiniktan. Ano man, oportunidad na So, ako alang i-distinguish mga higala, katong nawad-an og anak og nawad-an og bana.
So probably this is in connection ngadto sa istorya nga naanay na negosyate. Kadtong mga na-negosyate ni atong ang nabayaran og tag 1 million, kadto tong nawad-an og bana. And kadtong mga nawad-an mga higala og mga anak, murag wala pa to. Uphill ang negotiation ato tungod kay lahi mga higala ang tratamento sa ginikanan alang sa iyang anak ikumpara nimo sa asawa ngadto sa iyahang bana. Kanang asawa mga higala tapaw ra man gyud ang gugma anak ngadto sa bana. Mabaw ra kay na ikumpara nimo sa gugma sa ginikanan ngadto sa iyahang anak. Ha? I mean, ayaw tag tudloig binotbot nina, ha? Nga may nga nga, gugma jud kaayo ko sa kong bana gyud, labaw pa sa gugma nako sa kong anak. Ay nako. Kay kanang anak kung mawala na, pwede naman mi maghimog laing anak sa kuwang bana kay sige naman mighimo. Ayaw gyud tuo ana. Ha? Istorya ra na sa imong asawa haron palamian nimo siya pud og ayo. Pero ang tinuod mas bugat ang gugmas ginikanan ngadto sa anak kaysa gugma sa imuhang paris. Taod-taod balik ta, wala mang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio! Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Magandang araw Pilipinas, narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado ng easterlies ang silangang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, habang Intertropical Convergence Zone naman o ITZZ ang nakakaapekto sa Mindanao at lalawigan ng Palawan. Pareho po itong weather system ay nagdudulot ng mga pagulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Samantala, update muna sa low pressure area na minomonitor natin. Huling nakita po ang sentro nito sa layong 1,150 kilometers silangan huyan ng Eastern Visayas. So as of now ay nasa labas pa po ito ng ating area of responsibility, but in the next 3 hours o ngayong umaga din ay inaasahan nating papasok po ito ng PAR. Nakikita po natin sa latest analysis natin ang magiging projection po nitong LPA ay lalapit at tatawid po ito sa Northern Luzon. At ang pinaka-early na posibleng approach nito sa landmass natin ay sa araw po ng Biyernes. At dalawa ang posibleng senaryo na nakikita po natin dito sa low pressure area. Una, possible po na mabuo ito o ma-develop into a tropical depression bago pa man po ito lumapit sa landmass at bago pa ito tumawid ng ating landmass. And yung second scenario, posible pong mabuo ito after na o pagkatapos po nitong tawirin ang ating kalupaan. Gayunpaman, parehong senaryo inaasahan po natin magdudulot ng mga significant na pagulan sa ilang bahagi ng Luzon. Kaya't magantabay po tayo sa magiging updates ng Pag-asa. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon sa araw na ito, dito nga po sa Catanduanes, Albay, Sorsogon ay inaasahan po natin ang maulap na papawurin na matataas na tsansa ng mga pagulan at pagkidlat pagkulog dahil po sa easterlies. Samantalang sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng Southern Luzon, dito sa Central Luzon at maging sa Northern Luzon, asahan po natin ang mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi dahil din sa easterlies. Samantala, sa Palawan Province, inaasahan po natin ang maulap na papawurin at tsansa o mataas na tsansa ng mga pagulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ang magiging pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila ay mula 24 hanggang sa 33 degrees Celsius, 17 to 25 degrees Celsius naman sa Baguio City, 25 to 32 sa Laoag City, 24 to 33 sa Tugigaraw, 25 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City, habang sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius. Samantala, maulap din ang papawurin at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Northern at Eastern Samar dahil din po sa easterlies. Samantalang dito nga po sa Palawan, ulitin nga lamang po natin ay maulap ang papawurin at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan ngayon
Actually, nakikita po natin na as of now ay inuulan po itong lalawigan ng Palawan. Malakas na mga pagbuhos dahil din po sa Intertropical Convergence Zone. Samantala, sa natitirang bahagi pa po ng Visayas, asahan natin ng mga localized thunderstorms, especially in the afternoon or evening dahil sa easterlies. Habang sa Mindanao naman ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin at may chance din ng mga kalat-kalat na pagkidlat at pagkulog any time of the day dahil sa Intertropical Convergence Zone. Saan man ang lakad ng ating mga kababayan, abiso pa rin natin at advice natin magdala po ng payong at mga pananggalang sa ulan dahil posible pa rin po ang mga localized thunderstorms even doon sa lugar na hindi gaano kaapektado ng mga malawakang pag-ulan. Samantala, para sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban, from 25 to 31 degrees Celsius, sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius, 26 to 31 degrees Celsius naman ho sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius sa Kalayaan, 25 to 32 sa Zamboanga City, 24 to 30 degrees Celsius sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius sa Davao City. At sa ngayon ay wala naman po tayong gale warning na nakataas sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng ating karagatan. Ang sunrise po natin for today is 5:43 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:16 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magala din sa itong panaguban na sa programang Issue sa Masa, 15 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Now, pasumpay lamang mga igala. No? Good morning din na kang Jimwell Abadilla. Kang Jimboy Abadilla. May buntag din na Jim. Now, pasumpay lamang mga igala aning istorya, may tungod aning mga nangawalang sa bungero. Una na din ha, di ba? Nagisgot na ta mga igala, nganong siya lang ang pwede mo istorya. Tungod kay nagduda na ta mga igala, nga naa na po ni agenda si Secretary Boying Rimulya. No? Nga kung doon na may negosasyon, siya lang ang negosyaton. Kung siya lang ang negosyaton, siya mga higalay kabahin sa proceeds. Iyahatanan, suluho niya mga higala ang proceeds. Isa pa din ha, nganong kadugay ba sa resulta ng DNA? Usa man na, ginatago-tago na ninyo ng DNA? Mintras nga wa pa mo negotiate si atong ang sa inyo ha? O wa pa magkasinabot sa presyohanay? Kaya base human ana parting dugayan gawas ang DNA, mingon dayon nga dili man di ay to mga sabungero di ay sa DNA. Di ba? Pero man, kaya na-negotiate na. So, posible nga gamito na mga higala ng DNA result ni Crispin Rimulya against kay atong nga ngayon tong. Naanay resulta ang DNA tong positive. Ang mga sabungero na ay nag-cross-match sa kini nga mga bukog nga among nakuha ngadto sa mga claimants. Patay gyud ka ni. Moingon na siya tungang pin, ayaw pin. Ayaw. Mag-istorya sa tapin na siya nagipagawas pin. Ikaw ro bitaw dinay, di na. Wa may laing mo istorya na. Ayaw sa nagipagawas pin. Mag-istorya sa ta. Di ba? Sir Jaime Balneg, Dinas Jensen, Aminaw, si Bobby Narbay. Good morning sa inyo din. So, may nga na si Crispin, sige. Di ko lang sa nipagawas O niya, o sa man, pila. Di ba? Mag-negotiate na sila. Ano man? Kani mga higala gidelay nga resulta sa DNA test, it raises si presumption nga na ani mga higala na negosasyon. O sa ingon sa balaod, if there is delay, denied, there is malice. Tong justice delayed, justice denied. Ang ato ang mga higala karon, subay gyapon sa balaod, sa law on contracts, if there is delay, there is malice. So kani kay gidelay ang pagpagawa sa resulta mga higala sa
DNA testing para sa cross-matching mga higala aron mahibaw-an kung kadtong mga bukog nga ilahang giingong nakuha gikan dito sa Taal Lake, mga bukog sa mga sabungirong dunay kliman, gidelay nila pagpagawas ani na animalis. Basig na ana ang resulta. Dili lang sa mga higala ikya-kya ni Buying Rimulya, kay ongoing pa ang ilahang negosasyon sa mga sa kampo ni Atong Ang. Unya, pag manegosyate na, takwahon na mingon nga, hindi pala yun mga abuto ng mga sabungiro, hindi pala totoo. So tama lang yung tumanggap ng 1 million yung mga para at least makatulong din sa kanila, maibsan-ibsan yung mga kalungkutan nila. Pero ang pila, kung 1 million ang matagtungod, kung kang Rimulya negosito na nimo mga higala, negosito na ni Atong Ang pila, mao na ang dakong pangutana. Na nukad ang atoa mga higalang argumento dinhi sa delay aning gitawag og DNA result. Nganong perting dugaya second, nganong si Rimulya lang ang authorized nga mo istorya na. Can we not interview the mga expert mga higala nga nagkandak og DNA cross-matching? Siya ra gyud. Garay. What's the reason behind? Kano taon ato ni balikan, uman lamang pipila ka mga pahinumdum. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Basic Love Radio. Balik na may gala din sa Panagkuyog sa programa ang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning sa mga taga Barangay Lubugan, mga Baklar family at Chavez family, Hinlo family, o si Alan Cuarto. Galanog-lanog na din ang ato may galang programa. Salamat. Onya si El Kinsay, dinadapita sa may Punta Dumalang. Si Stephanie, good morning din. Si Big Big og Paul, din sa Bulkatchoy. Atubangan gid sa Shell sa Bago Aplaya, galanog-lanog ang mga driver din hang mga nangaon karon. Ayaw kumpiyansahan ang mga drivera na. Kay basin onya giiring-iringan na din hang inyo din ang mga waitress din sa inyo hang Bulkatchoyan. Ang inyo din ang mga angel basig giiring-iringan na mga driver din Ana ra ba daw mga driver sweet lover? Aba. Ang mga angel ninyo din na Bik.
Bantay-bantayin na kay basig tangago na ang mga driver din ang nag-atik-atik o kaon-kaon din na sa inyo hagpamahaw. Atik-atik nga suki. Kanang mga angel. Mga angel nga walay pako pero may ara bulbul. Walay pako pero may ara bulbul. Ang mga angel din na ni Bik ni Paul. Ma'am Maricel Plaza, Umawan, good morning. Kami po dire dyan sa may Solaris Shell always naminaw sa programa Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Salamat. Alright. Uy, naaroy nag-birthday. Ang asawa ni Minyo na Dennis Mangkaw. Sige naman nagsuroy-suroy. Mura mag-ulitaw gihapon. Si Ray Mangkaw. Diya dapita sa may Bayanihan, Turil. Ang iyang asawa nga si Cherry Ann Mangkaw. Happy birthday. Aba, asa naman to, Diara? Sa tanang mga nagsaulog, silang adlaw natawan, karong adlaw. Happy birthday. Good morning din na, kagagawa din ni Pibinito sa may Dalyaw, Turin. Oy, birthday po day karon sa ako ang mga higalang Palanggingging, si Jailin Bell Robinos Bersamin. Si Kali, birthday ro ni Kali di ay, no? Trina si Kali, happy birthday din na natulog pa, nahinanok pa di Sweet Art. Nagsaulog sa iyahang ikatulo katuig karong adlaw. So happy me nga naabot sa amo ang kinabuhi. Glenn Sumampong Sumampong naman. Kasiris, good morning po din na avid listeners din sa ato ang programa. Alright. Balik ta mga igala, aning istorya nga wala nga mga sabungiro. Mao nay dakong pangutana karon nganong siya lang ang pwede mo istorya, nganong si DOJ Secretary Rimulya lang ang pwede mo istorya. Nganong iyang gilangay-langay ng resulta sa DNA nga dali raman kay ng cross-matching ana. Unsa baroy nahitabo? Nag-mention ako mga higala nga if there is delay, there is baby. Jelly baby. mali. Bitaw, tinuod man na. Kung na-ay delayed, na-ananay baby. Dili dyan ang uban, gilayagan lang ang gilayagan, If there is delay, there is malice. So kung gilangay-langay na mga higala ni Crispin Rimulya karong resulta sa cross-matching anang DNA sa mga nangawalang sabungiro, kay dali raman unta na, nganong hangtod karon, wala pa siya mahigalay kumpirmasyon kung doon na ba'y cross-match nga naitabo. Tali sa mga bukog nga na-recover o sa mga complainant nga gikuha DNA. Subot pasabot, there is now a malice. Na may delay. If there is delay, there is malice. Diba? Sir Rodrigo Escalante, good morning din na. Og sa mga taga Doña Asuncion, Pampanga ning siyudad sa Davao. Murag lukop-lukop naman itong mga listener. North, South, East, West. Diri sa East, sa may Boulevard, Daganaminaw, tuwa din na, o sa may Bukana. Diri sa North, sa paingon nga ito, may gala, sa ilang tibungko, buhangin. Diri po sa West, samot na, parting daghana mga igala, mga taga-Katalunan Pequeño, Katalunan Grande, Tugbok, Santo Niño, Mintal, Kalinan, mga bukirang bahin. Diri po sa South, sa Turil, samot, daghan mga igalang naminaw sa ato. Salamat yung kayo sa inyohang pagsalig. Wala mi matulog sa inyohang pagsalig. Wala mi matulog. Dili tungod kay wala mi salig sa inyohang pagsalig. Munang wala mi matulog. Bot pasabot, wala mi matulog. Naghuna-huna po mi unsay among ibalos nganha kaninyo. Di ba? Sir Ricky Edge, good morning din na. Naghuna-huna mi. O unsay among ibalos nganha sa inyo. Nora Baguhin, good morning din na. Naminaw, diri napita sa may Purok, Concepcion, Barangay Indangan, Baguhin Compound. Ay, thank you so much. Tama din kayo din na, Ma'am Nora. No?
O si Rosalyn Lagundi, nindot kaayo ang programa John. Bong, makasampon, naminaw po, diri dapitas may matina aplaya. Salamat. Sir Gaban, may buntag ni mo din. Ato padayonon. If there is malice, dapat manubag siya ana yung trabaho. Oh, shout out din na sa mga taga Clarin Bansalan, gikan kang Ricky Edge. Oh, anong di man na nimo ipagawas nag-unsa na? Napasiguro kay ginaluto din hang transaksyon anang isyo sa mga nangawalang sa bungiro. Ipagawas mo na. Ipagawas na unsay nahitabo. Kay para dili mag-expect tanawa karon. Ha? Na anay mga asawa ni sugot nga bayrag 1 million ang pagkawala sa ilahang bana. Oh. Kaya hangtod karon wala pa may napagawas mga higala si DOJ Secretary Rimulya kung unsa nay update. Labo na tong una. Ha? Wa pa gani makalot ang bukog mga higala dito sa Paalik. Nagpungasi na mga higala ang baba ni Crispin Rimulya. Grabe na ka-accuser mga higala kang atungang. Kunya karon nganong nahilo man mo? Ha? Muraman mga higala og sound of silence. O sige ng sound of silence ni Sweet Art nga kanta. Oo. Paborito na ba na ni Konsyal Edgar Ramos Ibuyan kanang sound of silence. So, murag sound of silence. Karon gisok na, sekretary, totoo ba na may mga complainant sa mga nawalang sa bungiro na tumanggap na daw umano ng 1 million peso from atong ang camps? Ingon siya, narinig ko na yan, narinig. Dili man na imposible. Kasi atong ang ani mga higalang kuan, isyuhan ni, wala yun siya tudasan ani, kay pertindaghana may galang witness. No? Pertindaghana niya o witness mga higala nga mag-pin down sa iyahang criminal o civil liability. Unang mo negosyate yun na, tama tong ingon ni Totoy. Ato na lang ng negosyaton, boss. Ato na lang ng bayaran sila. Gahi-gahi pa. Angelo Kawug. Good morning din ha. Shout out. Deliver mig. Price gas. Yun. Samtang naminaw o tarungan nagdi kay na mo kalog-kalog ng inyong price gas na. Basi mo buto nagdi na mahiktang tarong. Si Ading Rubinyos. Good morning din na ding. Ang imuha unyang plato din katulang gamay. Katulang platito. Katulang na po kang price gas. Kato ng platito, ang imuhaya itong dako kabandiado, platito lang. Kaya ang imuhang lawas, mura na po price gas. Dili daw, gasolito lang daw. Purbida. So, kani kay gilangay-langay, na ani mga higalay, gihimo din hang mga dili kaaya-aya. Because, if there is delay, dili lang there is baby. There is malice, mga kaigsuunan. Malice is presumed. Di ba? Malice is presumed kung naay-dili. Kana bitaw yung mga asawa, dugay kayo mo uli. Malice is presumed. Basin og nagdit ning ako ang asawa, kay wa ra man ako masundo ganihas kanto. Basin gisundo na po ni atong iyang uyab nga balutiro na po. Malice is presumed. Dili nimo pwede nga imuhang bana, imuhang atik-atikon because malice is presumed. Dugay kay kani uli laba. Dugay kay kani uli. Gisundo na po kato imong uyab nga balutiro no. Si Tirong. Si Tiroy ba? Si Tiroy. Gisundo na po kani Tiroy no. Kisan Tiroy? Di ba imong uyab balutiro? Tiroy may nickname ana. Balutiro, Tiroy, alias Tiroy. Gisundo na po kang Tiroy ba kay wa ta kaganiha masundo ka, sa kanto karon dugay kay kani uli. Nanulod na pud mo atong tagtulo ka oras nga naay pakapin nga kuting. Ulo ka oras nga naay pakapin nga kuting. Di ba? So malice is presumed. Ang bala pod, pwede man pod ang bala pasanginlan. Ikaw, bana, dugay kay kani uli. Asa na pug kagikan? Wala laboy. Nganong kanang imuhang polo shirt
Napuno manag lipstick. Napunong lipstick ang pulo siya. Unsay moral lesson, pag mosulod gani mo anang mga sigapalong, sabak-sabak, hubo-hubo, kamong mga bana ayaw gyud mo pagsuot og light color. Kay inig halok-halok sa chika babes ana. Manglabhag na din ang mga make-up, mga lipstick sa imuhang t-shirt. Di nakakabantay kay nakainom na ka, na disgrasya ka gyud, maputlan ka gyud og sandayong inig uli sa inyuhang balay. Mauna na din ha. Diha na gyud magsugod mga higalan na kung problema. Maputlan kag sandayon, sao na lang na. Parehaning na viral karon. Naapay tato mga higala sa bugan ang kilot. No, kaning lalaki na tato. Giputlag sandayong mga higala, wala, hindi na mauli. Unsaon pa na? Mabuhi ba ang tao dyan nga wala na sandayong? Mabuhi, uy. Kana din mga nagpa-opera mga higala, niadtog Thailand, niadtog Singapore, niadtog Japan. Ang ilaha mga higalang sandayong gipahimog balon. Buhi mo na sila. Mabuhi, uy. Pero mabuhi ka nga wala na'y kalipay. Mauna din hay dakong problema. Magpakabuhi ka aning kalibutanan ni nga wa na'y kalipay. Wala na gyud. Sa pa may di ba? The ultimate ones of human activities is happiness. Kung sa may imuhang ginahimo karon, ang bottom line ana kalipay. Bisan ka ng mga naghikog na sila, hoping nga ma-relieve sila sa mga problema, wala na'y problema, lipay na sila. So tanan nga mga activity na to, ibabaw ning kalibutan mga higala, ang bottom line is happiness. That's why, mao na giingos panultion nga the ultimate ones of human activities is happiness. Wala na karoy sandayong dia, unsaon pa nimo pagkalipay-lipay nimo dina. Di ba? Kanang uban din napay may mga sandayong pero di naman pod mga higala malipay. Ngano man, mutindog pa'y medyas. Mas maayo pagputlo na lang po na. Mas maayo pagputlo na lang po na. Imo siyang istoryahan, ikaw asawa, imo siyang istoryahan. Mutubag man po. Ritubado man po. Mura bitaw nig medyas ang ako Unya, unsa maning ako ang kamot o ang ako ang dila. Wala nilabot. Di na lang ni kwentahon na to. Ay, tagpa sa iyo Pabadlong na mo. 35 minutos. Sumanag alas 8 sa buntag. Arita mga higala, nagbagulbol ang mga pipila, kabaga congressman, mga kaigsuna. Kay ang budget sa Mindanao, nga giilang food basket sa nasod, gikapnan na po. Gikapnan mga higala. Sa 2025, ang original budget nato is 14.3 billion para mga higala sa Mindanao food basket. Karon gihimo na lang mga higala ang 12.2 billion. Karingga ang daghang mga congressman. Unsa man ni? Kami mo'y nagpakaon sa Cebu. Kami mo'y naghatag og daghang pagkaon sa Manila. Karon inyuhaning gikapnan ang amuang budget diri, mapiktuhan ang amuang production ani. Amo na sentimento. Pero ang ato pong pangutana dinhi, kaning budget kaniadto sa 2025 nga 14.3 billion, unsa man po'y nahimo sa ato ang kining food basket nga mga programa. Naabay food sulod sa basket nga nahitabo aning programahan ni. Di ba wala man? Kung sa mga higala ang gidangatan sa mga kaigsuunan nato sa Luzon, Visayas, maupoy gidangatan mga higala dinhi sa Mindanao. Kung ang naangkon sa Luzon o Visayas, promisa 20 pesos matag kilos bugas gikan sa Pangulo, mao magyapoy gidangatan dinhi mga higala sa Mindanao. Wala may kalainan mga higala. Unsa may nahimo aning punduhan ni last year para musulti. Ako wako mulaban ha. Wala ko'y gilabanan nga side ani. No? In fact, niuyon ta mga higala nga dapat naagyoy dako nga pundo para sa Mindanao. Tungod kay food basket ang issue dinhi. Number 1 ta nga producer mga higala og agricultural products og ang Manila, ang Luzon. Dependent mga higala sa daghang mga raw mats, mga pagkaon gikan dinhi sa Mindanao. Pero ang pangutana nato,
unsa may gihimo ninyo aning 14.3 billion pesos nga budget last year. Naabay dako nga kalainan as far as agri-production is concerned, naabay mga achievement, landmark achievement nga naitabo mga higala nga napunduhan tag 14.3 billion last year. Burag wala man. Ang mga naa sa DE mga higala, tanawa, naanay mga yuta, ang ilaha mga yuta na puno nagbaka og kanding kay ang hog dispersal, ang mga dispersal sa mga kanding, baka, baboy mga higala, tuan ni paingon ra sa ilaha. Wala. Ang pagpadako mga kaigsuunan sa pundo para sa giingong food basket, meaning we're referring to the agricultural side, maopoy pagpadako mga higala sa kickback o komisyon anang mga naaragyapon dinis gobyerno sa Mindanao. Niargabyado ning ubang mga congressman gamit ang legitimate nga argumento mga higala nga makapa-out sa ato ang food production, especially we are producing agri-products, pero ang tinuod din mugamay ang ilahang kickback. O niya, basig nakasaan na nagdako mga higala ngadto sa ilahang mga didang. Saon na lang. Ingon na narong mga didang na, magka-labor case yung kasakuaan nila. Uy, basta may labor case na kuha ni, diminution of benefits. Taon-taon, balik taon, manlama pipila ka magapahinom. Isyu sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo gala diri sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Matod pa ni Ma'am Nora Baguhin, basket lang di ay John, wala di ay sudan di ay, pagkatambalos-los daw. Bitaw, kanang food basket. Apil na sa food siguro ng sudan. When we say agriculture, apil na mga higalang fisheries. No? Mga pangisda. Ang mga kaigsunan na to, labi na din mga higala sa Mindanao. Just to inform you nga ang PPP party list naning kamot naa sa proseso karon sa pagplastar sa mga proyekto dili lamang sa tuang mga kaigsunang mananagat apan sa tuwa po makaigsunang mga mag-uuma, hoping that the representation of the PPP party list mga higala makahatag din sa inyo mga nagunang panginahanglanon, especially sa inyo mga kuan din kaumahan o pangisdaan, panagat, makatabang na sa inyong panginabuhian. Giplastar pa, napaman sa proseso mga higala aning budgeting. So hopefully, at tangi lang na ninyo ang PPP party list. Kaya naanay mga anunsyo mga higala nga himuon sa dili madugay. I-check nyo orasan, doon na 42 minutos ang nakalabay, human ang ika-alas 8 sa buntag. Mga kaigsuunan, ang isyu karon diri sa dakbayan sa Davao
ang atoa mga higalang city director ni butho dito sa council kagahapon kay nag-courtesy call mga higala si Police Colonel Manan Muarip. Manan Muarip. Colonel Manan Muarip. Matod pa ni Colonel Muarip, no? Kalaban yung kayo niya ang mga palahubog. Kalaban niya ang mga palahubog mga higala. Kay ingon siya, kaning mga palahubog, daghan kaayo ni o problemang mahatag sa ato ang society. Moinom, mag-drive, disgrasya. Mag-inom, maglalis, magdinunggabay, magpinusilay, disgrasya. Mag-inom, mahubog, muli sa balay, mangulat pa og asawa. Mag-inom, muli sa balay, maghurumintado, ipanglabay ang kaldiro. Dagkag problema ning kining palahubog. Nang ningon si Colonel Muarip nga iyang gisugyot nga kutob sa madakpan nakabayulit aning liquor ban. Ban lang kaning liquor ban. Dili na kuno mga higala, dugay-dugayon, presohon diretso. Wala na mga higalay, first offense din ha. Automatic preso, unom, kabulan, ngadto sa usa ka tuig patay akong amigo aning palahubog. Atong amigo nga mga palahubog din na, sao na lang. Ipapriso man mo ni Kwan. Colonel Muarip, kung madakpan mo. Dito sa Davao. Niingon siya nga amindahan kani ato ang ordinansa. Wala hiring-hiring, preso diretso basta madakpan. Good morning dira kang Edgardo Di Parroco. Mahilig og 19 anyos nga estudyante. Wa na problema, kailangan daw siya pensyon daw niya, wa na asawa. Garay. Maog yun na mo na delikado aning mga bagong naulitaw. Bagong naulitaw. So, kamo karon di ang mga palahubog, hinay-hinay na mong distansya ng ilimnon. Kay, og masakpan mo ni Colonel Muarip nako. Adto gyud mo diretso sa lawak sa hotel di Aguanta. Inom mo og alak di Pataranta, diretso ka sa hotel di Aguanta. Mao na ron. Alak di Pataranta, diretso sa hotel di Aguanta. Pag masakpan ka, pag si Colonel Muarip ang makasakop sa imuha, dito ka mahuwasan sa kining hotel di Aguanta. Dito ka manghimas-himas. Mo na giingon nila mga higala nga kining room of the rising sun. Nga naman, dito man ka mabuntagan na. Mo salop na po adlaw, mabuntagan na po ka dito. Home of the rising sun. Ang hotel di Aguanta. Now, wa pa man kay siyempre tanan mga higala nga mga violator always presume innocent. Part na mga higala sa ato ang constitutional right under sa ato ang Article 3 sa 1987 Constitution, kanang gitawag na tog Bill of Rights. The right to be presumed innocent until proven guilty or unless proven guilty. Ang makaingon nga guilty ka, korte lang po, diri si Colonel Muarip. So burag lisod mga higala na i-reconcile ang sugyot ni Colonel Muarip. Nga diretso nimo walay due process, presoho nimo diretso. Lisod kayo na, no? Hasta pang imuhang pulis anak Colonel, basig matanggalan pagtrabaho. Pawadan og panginabuyan, makulban og kaldero kung imuhan ng ipatuman nga imuhang ipapriso dayon ng madakpan. Questiono na ron sa lawyer. Nga naa pa man ay first offense Colonel. Perting, pailan ka kaso sa ombudsman. Dako ang problema Colonel, anong trabaho No? So, kana imuhang ginasugyot, that is extra. Nindot ang intention
Pero kung di siya magsubay sa balaod, no matter how good is your intention, it cannot be applied in the present situation. Your intention is only good for legislation. Ato sa nang papandayan o balaod. That is only good for legislation. So siguro kung ang ato ang mga konsehal sa Davao City, maka-crop up mga igalag ordinansa nga mahisubay sa gusto ni Colonel Muarip, aw kana siguro daghang mga palainom ang madakpan bisan pa og mga first timer mga higala nga mga palainom. Taon-taon, balik ta, man lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90. Balik na may gala, din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alas 8:52 na mga bayan.
good intention, bad result. Matod ni Edgardo Di Parroco, ang plano mga higala ni Davao City Police Office Director Manan Muarit. Nga dakpon tanan ni makabayulit sa liquor ban diri sa Davao City. O niya, wa na pangutana first time pa ba ninimo? Pangutana first time, preso daw dayon, unom kabulan ngadto sa usa ka tuig. Dili man na pwede kay naa man kita kining due process mga higala. No? Mangutana man ganita sa uyab kung first time pa ninimo bisag nakabalo na ta nga wangwang na kay mga higala, wangwang pa simburnal. First time pa ninimo day. First time. Nakabalo na kaninha nga wangwang na kayo, mangutana pa jud kag first time sila nimo. First time ba nimo karong adlaw? First time day karong adlaw day, first time nimo karong gabi una. No? Bida kining mga customer sa Sigapalong ba? Maayo kayo mo palusot mga higala. Alright, si Nadia Montenegro niluwat na mga higala siyang trabaho sa Senado. Wala na nagpa-drug test mga kaigsunan. Higayaan ang iyang dakong sweldo. 98,000. Silong Nadia Montenegro, 98,100 plus. Almost 100,000 mga kaigsunan. Ang sweldo ni Nadia Montenegro, no? Ang iyaha mga higalang posisyon kay Political Affairs Officer 4 na. Ang iyahang sweldo 98,185. Karon ingon ang asawa ni Gary B dapat di siya mo hawa sa katungdanan kaya maning amiga si Nadia. Dili mo si Nadia talaga niyang mag-alis. Ewan kung bakit. Ito talaga si Nadia. Si Nadia niyang mag-alis. Ewan kung bakit. Di man lang siya nagpa-drug test para malinisan ang kanyang pangalan. Mo na ingon sa asawa ni Gary Valenciano, mga kaigsunan nga iyahang amiga. Hasta po mo ba na ingang ha? Anong niyawa ka? Niyawa ni mo gilimpyuhan ang imuhang pangalan? Nagbilin ka og lama sa imuhang mga tipaka. Nagbilig lama sa mga tipaka. Di ba? Ningon siya nga, dili po daw siya mutuo nga adik na si Nadia kay kauban na niya nga Christian. Pero si Nadia ningon nga nag-vape siya na ba Christian nga nag-vape mga higala? Ano pa sigurong bago na Christian di sweetheart, no? Wala pa. Nauna og bag-o niya ang iyahang pagtuo. Nag-convert siya pagka-Kristiyana. Mo man ay word mga higala kanang buraba og kuan ba nagbalik as Ginoo. Christian na. Muna ang word nga ginagamit na Christianize. Pero nganong nag-vape pamangka kung Christian ka na, muna pinakalisod. Dali ra kayo mo balik ngadto sa bakan sa Ginoo. Pero muhawa sa bisyo, pertigyong lisura. Akot nga no na. Ano man? Kaya ang Ginoo god, kinasing-kasing manggod na. Dali ra kayo na to ibalhin nga to ang kasing-kasing. Di ba? May gugma takang Maria ugma dito na takang Juana, dali ra kayo ibalhin ang kasing-kasing mao po na sa Ginoo. Dali ra kayo na to bag-uhon na tong kaugalingon ngadto paingon sa Ginoo gikan sa demonyo. Pero kaning bisyo labi na sa sigarilyo, dila man lisod man kaayo tudluan ang dila mga higala. Dugay kayo mutuman ang dila ngano man kay ang dila wa may ulo, way utok. Nakalag tilap. Nakalag tilap. Ikaw, lisod yun ang bisyo mga higala. Lisod bag-uhon ang bisyo kaysa Ginoo. So, mo na initabo ni Nadia. Mo na ningon si Ruben Padilla, kaya maning staff. Sige. Tanan, drug test. Gika sa presidente, paingon nga to sa barangay police. Drug test ka. Ambot lang kung matagaan ba na may gala o katumanan. Anyway, again, day, happy birthday. Ako ang 3-year-old. 3 years old. Nga, kining anak. Si Jailin Bell Rubinos Bersamin, a.k.a. Kalitoy. Ayan, no? Uning bataan ni nga maglibog ko. Maglibog ko ani. Kay ako ang istoryahon og Bisaya, tubagon kog English. Akong istoryahog Tagalog, tubagon kog English. Istoryahag inilunggo, tubagon kog in English. Akong istoryahog in English,
tubagon kog binisaya. No, samani ha. Di man gusto nga magtinubagay mi og parihag lingwahe. Lahion man gyud niyang ang iyaha. Lahion gyud. Lahion gyud ni Kali, pero happy birthday din anak. Natulog pa. Gahagok pang lubot karong panahon na. 3 years old na. Pila na lang katuig. Eskwela na po ni. Dapat pa eskwelahon na ninyo inyong mga anak. Kanang mga 5, 6 ayo pa eskwelahag sa iyo. Kay mapul ana na diha na. Lain na po ng problema sa ginikanan. So, nganha sa mga naghuna-huna pa maghimog bata din ha. Napinsara gina ninyo daan. Kaya ni bataan ni wag yun ni moagi mga igalag hospital. Gawas sa iyahang pagpanganak. Hospital man gianak. Pag gawas niya, gikan pagpanganak, hangtod karon tulo na lang ni katuig, wala gyud ni hospital kaluoy sa Ginoo, no? Urag ko ani siya kanang lig-on kayog immune system. Breastfeed. Hangtod karon, breastfeed. Ang papa in taon kanunay na lang mainggaw. Lang sa ita di sweetheart. Hoy, wala naman na tayo oras. Parting paspasa na ito may galang rilo mo tuyok. Ambot na inyong rilo din ha. Kung hinay ba po na mo tuyok. Pero wala ta magbulag-bulag may galang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Higala hinumdumi kanunay nga ang salapi dili man makapalit sa tanang butang apan makahimo og dakong kalainan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tunog ba po? Daghang kay salamat. No? Samang takna, samang istasyon, 90.7 Love Radio. Issue sa masa nga programa. Mayong buntag and keep safe always, mga bay! Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.